Kini nga programa imog na sa East Coast Gospel Mission. Alasais, hantod alasais imidya, matag-adlaw. Aron ikaw, matabangan, nga maangkon ang tinuod nga kalipay. Katagbawan, ug kasiguruhan sa kinabuhi. Ug nakahatagan sa kasulbaran, ang naghingapin ng mga kabalaka. Problema, mga pangutana, nga sa dugay ng panahon, nakahasol pag-ayo kanimo. Busa paminaw o sa Dios, ikaw panalanginan. Maayong buntag sa tanan, salamat na usap sa ato ang Ginoo nga naghatag ka na ito nining dugang oportunidad na kita makadamok diya sa balaan niya ng presensya. Pinaagi sa paghimo sa ato ang morning devotion. O nini karong hindi yung ganda, buting na magkapagkuban ang kaninyo, sunod lamang sa pinaka minuto. Magatugyan kita sa atong bulatong pinaagi sa pagpangamuyo. Kanimo o Diyos ng langit nun, magapasalamat ang adayin. Ako kanimo, tungod kay ikaw, nagtugot ni ining oportunidad. And thank you so much, Lord, sa paghatag ni ining pribilehiyo nga ang imong pulong mapaabot nga ito sa matag-usa, nagapaminaw karon. Panalangin ni ang tanan nga monitor sa ilang panimalay di sa ilang mga radyo at the same time sa tanan mga Facebook friends nga nag-follow karon and makaskan di ini after. Father God, I pray nga ang imong balaang pulong ana ay kahimuan sa matag-usa ka kinabuhi samtang pamalandungan kini karon sa mubo lamang nga higayon. Kini gitugyan di kanimo uban ang pagpasalamat in Jesus name. Amen. Nini karong higayon mag-aanto kita sa ato ang pagpamalandong before kita mag-aanto sa ato ang prayer time. Sa pag-remind ka na to once again o alang sa tanan ng paminaw, paghatag o duga nga info, pag-refresh sa ato ang mga kasing-kasing, pag-remind ka na to o pag-challenge ka na to. Padayon sa pagkinabuhi, magsubay niya sa balaan ng pulong sa Ginoo. Karon kay gayon, buot na ko ang gadalon kamo sa pagpamalandong, ma-remind kita sa pulong sa Ginoo about we are safe to do good. Kita, giluwas sa Diyos o naluwas kita tungod sa grasya o kaluoy sa Diyos, pinaagi sa pagbuhat ni Kristo, pagpalansang sa cross Kalbaryo, ikaw ako nakaangko ni ining maong kaluwasan. Ang purpose is for us to do good works. Now, ato nga basahon din sa Ephesians chapter 2, verse 8 down to verse number 10, ang very, very common nga mga verses or passage, ingon din ni, "For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. Not of works, lest any man should boast." In verse number 10, "For we are His workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them." Mao kini ang bersikulo nga ato karon nga pamalandungan alang sa atong paghimo nini nga buluhaton. Ato ang hinumdumon higala that based on our passage, we are not saved by doing good works, but are safe to do good works. Ikaw, ako, o sa tanan ng mga katauhan higala nga nagapaminaw karon, kung ikaw nakaangkon na, assured ka na nga nakaangkon ka ni ining maong kaluwasan nga tungod sa grasya o kaluoy sa Dios, hinumdumon nato nga wala ka maluwas, wala ko maluwas, wala kita maluwas tungod kay nagbuhat kita maayo, but because we are we believe and we have accept the offer salvation gikan kay Kristo, and ikaw ug ako naluwas, ang purpose is that for us to do good works, mohimo og maayo para sa tungod kay mao kana ang purpose sa atong kinabuhi para mag-glorify o mahimaya ang Dios nga maoy nagaluwas ka na to. Huh? Now, according sa verse number 10, nagaingon, "For we are His workmanship, created in Christ
Jesus unto good works. So clear kayo gala ngayon sa verse. We are God's masterpiece or workmanship. Kita mao ang kanang ginatawag na to nga kapadayagan sa buhat sa Ginoo. Mga buhat sa Diyos nga dili matukngan ni bisan kinsa nga mga maayo sa disenyo. We are God's masterpiece or workmanship. Ingon siya din ni created in Christ Jesus unto good works. Created in Christ Jesus unto good works. Klaro kay gala nga ang purpose sa Diyos nga nung ikaw, ako, ihatagan niya ni ining libre nga kaluwasan, pinaagi kang Ginoong Hesukristo nga nagluwas ka na to. We are created, we are saved, diha kang Kristo for the purpose nga kita maghimo og mga butang, buhat nga makalipay sa nagluwas ka na to. O sa Diyos nga maoy creator and maoy author ni ining tanan. Good works rule in our Christian life. Unsa man gyud ang rule sa good works atong Kristohanong kinabuhi? Gusto ko lang kini clarify gala that dili kita against sa good works. Hinunoa ato kining promote sa atong kinabuhi in a proper manner. Sa tama nga pamaagi, sa tama nga as kinatawag application sa atong kinabuhi. Adunay insakto gyud nga rule ang good works diha sa kinabuhi sa matag Kristohanon. Ug unsa man kini dapat kita ma-remind ni ini higala. Sometimes maguna-una daghan mga tawo maguna-una nga daw na luwas siya tungod kay buutan siya, maayos siya, faithful siya or honest siya or so on and so forth. Daghan siya mga yuna-una nga tungod kay mauna siya, dapat lang gyud maluwas siya, dapat lang gyud nga gitagaan siya ng kaluoy sa Ginoo, grasya, kaluwasan. No. Dili ka na mao. Hinunoa ang rule sa good works sa atong kinabuhi bilang Kristohanon higala. Atong hinumduwa, number one, mokini, that we are not saved by good works. Klaruhon yun nato ni. We are not saved by our good works. Siguro kung maingon ta, we are saved pinaagi sa good works ni Kristo, but not by our own good works. Okay? Clear. Klaro kay ang gisulti sa passage, even in verse 8 and verse 9, part ni ini nakaingon, for by grace are received through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God. So, klaro kay gala. Verse 9, not of works, lest any man should boast. So, ang kaluwasan, klaro kayo gisulti din ni Apostle Pablo nga dili kini resulta sa atong kaugalingong performances or himuan, kundili gasa kini regalo gikan sa Ginoo, pabor gikan sa Ginoo. Kaning ingat siya din ni, it is the gift of God, unmerited favor from God, not of works. Dili sa atong kamaayo, dili sa atong pagkakuyaw sa trabaho sa Ginoo, dili tungod kay buutan kayo ta. No. It is the gift of God and it is not of works. No? Klaro kayo din higala. Ingon gani sa sulti ni Apostle Pablo dito sa mga Kristohanon, din sa Titus chapter 3 verse 5, ingon siya, not by works of righteousness which we have done. Wala ta nagdenay nga naman po tayo nahimo nga maayo kitang mga tao. Naman tayo mga maayong butang nahimo gyapon. Dili man yun in, as in nga ingon anak ka, worse ang atong kinabuhi. E bisan unsa ang mga dautan ng mga tao, quote-unquote, nakabuhat mga nislag maayo. Huh? So ana siya, dili man yun tanan. Pero, kung ingon tang maunay basihan na to, lahi ng istorya. Kaya ingon sa verse number 5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing
of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Klaro kay gala, but according to His mercy, He saved us, not by works of righteousness which we have done. So klaro kay gisulti sa pulong sa Ginoo ay gala, ug dili pwede nga i-neglect kini nga kamatuoran. Ang kaluwasan is not by our good works, not by our righteousnesses, but because of God's mercy, God's favor. Iya kitang ginluan, yugasan, pinaagi kang Ginoong Jesucristo. Not only that, good works causing others to glorify God. Ganong maghimo man kita o good works? Ganong gina-challenge kita ni Apostle Pablo or sa ubang mga alagad sa Ginoo nga nag-una ka na to? Ganong ang Dios nagdasig ka na to, nag-challenge ka na to, nga maghimo o maayo as possible, as we can. Tungod kay ang good works sa Kristuhanon, mukosya o mo-resulta siya nga ang uban makaglorify, makahimaya sa Ginoo because of the Christian's good works. Ha? Dili nga maluwas ang Christian kung dili tungod kay mag-glorify ang Ginoo o usab ang uban. Magiyahan sila sa tama o makaglorify usab sila sa Ginoo. Ingon sa Matthew chapter 5 verse number 16, maukini ang pagkasulti, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ang effect sa good works sa kaanakan sa Ginoo, sa mga katauhan sa Ginoo, ang epekto niini makakos sa uban nga makaglorify sila sa Ginoo nga naa sa langit. And ingon siya din, let your light so shine before men. Ang light din higala, dili ini literal nga nagsiga ka, kundili ang paghimo nimo og mga maayong butang nagahatag og glory sa Ginoo. Ang good works nga imong i-perform maka-attract sa mga tao, makita sa mga tao og himayaon nila ang imuhang Ginoo nga gialagan. Maka mahimo nga undeniable ang imuhang pagtuo, ang imuhang claim ingon nga magtutuo diha sa Ginoo. Good works rule in Christian life. Good works are well pleasing to God. Ang maayong buhat sa Kristuhanon is makaglorify, makalipay gyud kaayo sa Ginoo. Parihara gud na sa imuhang ginikanan gala, na amang tayo mga ginikanan, no? Na may usahay ka kasagoy na to bilang mga anak nila, pag maghimo tag dili maayo, ma-displace sila, masaktan sila o di sila malipay. Pero once na makahimo ta o maayo sa atong ginikanan, dili gina to ikadinay nga malipay gud sila kaayo. In fact, daghan sa mga ginikanan nga, iilag din ang ginakapanghambok ang mga butang na maayong nahimo sa ilang mga anak ngadto sa uban. Tungod kay naturally ang Dios usab pareho ni anak, mag-glorify siya, malipay gud siya sa dihang ang iyang mga kaanakan makabuhat og maayong mga butang. Huh? Good works are well pleasing to our God. Mao na dapat mahimo kita. In fact, ini sa Colossians chapter 1 verse number 10 nagingon, that he might walk worthy of the Lord unto all pleasing, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. So ato makita higala nga kita sa diha nga gitawag sa Ginoo diha sa kaluwasan, nakaangkon, nakaambit sa grasya kaluoy sa Ginoo. Ang desire sa Ginoo is that for us to walk worthy of the Lord. Kana bitang maglakaw kita nga takos sa pagiging o ingon nga mga anak sa Ginoo. Takos sa pagkinabuhi nga kanang nakaglorify sa Ginoo. Kinabuhi nga mabungahon
alang sa tanang maayong buhat, sa tanang maayong butang. Kana bitong pagbuhat sa Kristohanon, ang end up ni ini, ang product ni ini, ang mga taong nagtanaw kanya makaingon yun, wow, kinigin siya usa ka maayong ehemplo ng Kristohanon. O Kristohanon yun ni siya, makatestify sila tungod sa imong kinabuhi, sa kinabuhi sa iyang mga kanakan. Di lang kanay gala, but good work must abound in us. Dili lang nga simple nga good work, kundili naga-improve, nagalambo, nga nagalambo ang Kristohanon sa pagbuhat o mga butang maayo. In fact, mao kini gisulti ni Apostol Pablo dinhi sa taga Corinto, sa 1 Corinto or 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Very common verse memoriado sa daghang Kristohanon, ingon pa, therefore my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, and always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Always abounding in the work of the Lord. Dili lang simply nagahimo o good work, but always abounding in the work of the Lord. Nagalambo, nagalambo, dili nga nagastagnant sa pagbuhat o maayo, kundili naga-improve siya day by day, samtang naga-improve ang iyang knowledge, ang iyang kahibalo, may tungod sa kabubuton sa Ginoo diya sa iyang kinabuhi. Di lang ka naigala, ikalima, good work must not be tiresome. Usahay manggo digala, there are times sa atong kinabuhi, no, sayo, buhat ang maayo, unya ang result, ang immediate result, mo di man makalipay sa uban, so makapuyan na ta, muundang na yung tagbuhat, muundang taog, buhat anang dapat tubuhaton, kay maura man gihapon, useless, na makaana, tabagunaon na ta. Pero ang challenge sa Ginoo is, ayaw undang, ayaw kakapoy, ayaw kaluya sa pagbuhat ug maayo. Just do what is right in the sight of God. Basta nakasabot ka, confirm ka na tama ang imong gibuhat, just continue on doing it. No matter kung di man gyud malipay ang ubang mga tao sa atong palibot, it's okay. As long as you know for sure nga ang Dios gibuhat nimo na para mag-glorify ang imong Ginoo. Good work must not be tiresome. Unsa ingon sa Galatians chapter 6 verse number 9, ingon pa, let's not get tired of doing what is good, for at the right time we will reap a harvest if we do not give up. So klaro kay gala, ang challenge si Apostle Pablo sa taga Galatia is ayaw gyud undang, ayaw kakapoy sa pagbuhat og maayo. Kay ngano man ingon siya, moabot ang time nga mo harvest kara gihapon ni anang imong sakripisyo. Siguro ang effect ni inyo say dili manggod pareha sili ba nga pagpusa nimo sa sili muhalang dayon siya dili nay usahay nga nagbuhat ka karon batan-on ka pa ang result sa imong mga sacrifices later makita nimo muapas na sa imong mugukod na sa imong mag-enjoy ra ka anang imong ginabuhat o ma-surprise ka kay ang Dios wala nakalimot sa imong pagbuhat og maayo. Hinumdumo na ito igala that good works are essential if we are going to reap spiritual benefits. Kung gusto kang maka-harvest og spiritual benefits after, siguro sa second life or even niining kinabuhia, daghan mga result niya ipadayag sa Ginoo. As long as nagbuhat ka sa dapat, ayaw gyud kaluya. Kinahanglanon gyud kaayo magbuhat og maayo ni ining kinabuhia. If you want to reap a spiritual harvest, do good works. Buhat yung maayo. Good works rule in the Christian life number 6. Doing good or doing good work is just temporal. Hinumdumo na ito ikala. Nga dili kini hangtod sa kahangturan
kundi temporary kining gi-offer sa Dios, magbuhat og maayo o makatagamtam ka sa resulta niini mo ani ka kung nagbuhat ka sa dapat o tama. Of course, niining kinabuhi-a or even sa second life, imong ma-enjoy basta gibuhat nimo insakto, tama, makalipay sa Ginoo ug makahatag sa iyaha o dungog. Sigurado na nga anaa gyoy buhaton ang Ginoo para ni ana. Ingon sa verse 58, agibasa nato dinhi. Therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Wow, praise the Lord. For as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. Hinumdumo nato'y gala na ang Dios dili gyud siya mangutang sa imo higala. Wala kay gibuhat na wala niya makit-i, dili niya kinakount ang tanan nimong gibuhat nga maayo para sa Ginoo, maka-glorify sa Ginoo, iya gid nang i-reward sa nagakaigong panahon at his own time. Dili according sa atong time ha, kung dili according sa plano o gusto sa Ginoo kanus-a kaniya i-bless, iyahan ng prerogative, iyahan ng kabubuton dili sa ato. Okay, ang ato lang ang challenge sa ato, just do what is right in God's sight. Okay, hinumduman natin yung gala, that all who labor for God would be rewarded soon. Ang tanang naghago para sa kamayaan sa Ginoo, i-reward yun niya sa nagkakaigong panahon. Sumala sa iyahang mga promises. Unsa man example ang mga good works na pwede na ito mahimo para sa mag-glorify ang Ginoo. Mga sample ang kinihigala. Daghan ka pwede himuon na ito para sa kahimayaan sa Ginoo. Number one diha is share the gospel to the lost. Share lang imong nabalaan na itungod sa gospel. Kung paano ka naluwas, i-share lang ito sa uban. Ang maminaw, ma-bless. Ang dili maminaw, iyahan ng choice. Ana lang, ayaw pamugos. Ang gospel, ang salvation, i-offer sa Diyos, libre, alang sa mga taong interesado. Para sa dili, ilahan ng choice. Ikaduha, minister to brethren. Pagbuhat o maayo para sa imo mga kaigsuunang Kristohanon na pwede ni mo mahimo na maayo para sa ilaha. Ikatulo, extend helps to needy physically or spiritually. Ayaw pagdinalo. Kanang ready ka na mo extend o tabang sa mga nagkinahanglan, labi na kung naakay ikatabang. Huh? Either physical man or spiritual, ayaw ka na i-withhold. It's because kita mga instrument man lang sa Ginoo. Ikaapat, utilize your resources for the ministry. Usahay ang mga blessing na gihatag sa Ginoo sa Kristohanon sa tua, usahay para ragin sa tua. Dili ba yan na maong plano sa Ginoo? God wants to bless us in order nga utilize niya ka na iyang resources nga gi-entrust niya kanimo aron ma-bless ang iyang ministry. Daghan mga buluhaton sa Ginoo nga matabangan because of His blessings nga gihatag diha kanimo. Ikalima, do something that blesses others. Tun-an nimo kung sa may makabless sa uban, kanang nasa imong palibot, sa mga kabataan, sa mga anaa, sa mga ginatawag nga depressed nga mga katauhan, anaas, kawalad-on, paano ka maging blessing para sa ilaha? Kinahanglan imong diskubrihon o buhaton. No? Tanaw ni mo nga mura, pati man yung luoya, sumuhata on sa'y pwede mahimo ni mo para sa ilaha. Sumala sa gi-intra sa Ginoo sa imuha. Or, set your life as good example for others. Himoa, pangayua sa Ginoo, Lord, make me a blessing to others.
So higala kung mao ka na ang imong desire ginahimo, wala na makinahanglag minilyon higala. Siguro magunaw na ka manghatag pa ko magani kuy halos gikaon ug unya na ka nang mamilyonaryo na ko. No, that's erroneous. Hinumdum mo ni magala kung dili gani ka ka extend og help or anything ato sa uban sa dili pa ka milyonaryo, labaw nagmilyonaryo ka na, di na yung kamulingi anang matawhana. Himuan na mintras dili pa ka milyonaryo. Just do it as you can. Kaya nga naman, by doing that, malipay ang imong Ginoo o of course, sako ng gingon, dili yun bangutang ang Ginoo sa imo. Pag mubuhat ka ana, ang Dios na apod siya plano para kanimo. So anak lang yun, no? Ang usa kabutang na timanan na to is that hinumdumo na to pariha sa ginikanan pag malipay gani ang ginikanan sa iyang anak almost ang iyang mga gina-request sa iyang ginikanan basta di lang makadaot sa iya ha, almost all requests nga iyang ihatag sa iyang parents ihatag gina sa iyang parents basta malipay lang yun ang iyang parents sa iya ha. Unsa pa kaya ang atong Ginoo nga manghiyatagon magani siya bisan di pata maayo kaayo? How much more kung mag-glorify siya sa imong kinabuhi? Ihatag gyud niya kung unsay imong pangayoon sa iya. As long as nakita sa Dios nga mao na ang best para sa imuha, makamaayo sa imuha, iidi gyud niya i-withhold. As long as masaligan ka niya ni anak nga butang or unsa man nga imong desire sa kinabuhi. Higala hinaot pang i-bless ka sa pulong sa Ginoo. O salamat kaayo sa matag karon og unya nga nagahimo kita niini. As of this time dili kita consistent tungod sa daghan ng mga abariya, usahay mawadaan tag signal, usahay mag-burn out, usahay naapoy mga butang, mga asikasuhonon nato nga mga buluhaton nga makaabariya gyud sa atong buluhaton. That's why dili ka mo magkatingala o bisan sa atong studio as of this time. Let's continue on sa pag-pray kay as of now pag-recover. At least mapaabot na to ang ato nga paghimo nini though nga dili ninyo dili kita makita ay pero salamat sa Ginoo niini nga pamaagi padayon nato siyang i-glorify padayon natong buhaton ang pwede nato mahimo for His glory and for His honor. Thank you so much once again and God bless. Kaninyong tanan.